Ngano kaha nga nibalik na sad mo sa inyohang pagsuyop-suyop anang shabu ni undang na kay natagang ka sa una pero karon ngano ang taon nga nibalik ka magsige na lang kaug pangutana makatulog pa ba ko makatulog ba sa panahon ni Presidente Duterte daghan ang adik mga pusher na sikwati kay gitukhang gihangyo para mo unda apan wala kay nilala ni sukulman daghan ang mga adik sa ulo gibuan makatulog pa ba ko umatudas ko undangin na biyain na kanang illegal nga bisyo ayaw kupa ang maayo na kinabuhi mo daghang nakupang pamilya tungod lang anang shabu ikaw mapriso kung dili ikaw ma-interior daghanasad mga babaying girate may gikawatan nga mga pasahero sa jeep dapat unta nga di na kamo balik anang imuhang pagsigi og adik-adik may panahon pa para magbago ka malipay pangimong pamilya undangin na biyain na kanang illegal nga bisyo ayaw kupa ang maayo na kinabuhi mo daghang nakupang pamilya tungod lang anang shabu ikaw mapriso kung dili ikaw